So good morning guys, natas talisay pero this time dili ta maglechon, maglarang ta diri sa Magams larangan. Ano na to kung lami ba nilang larang lami kay higop sa iyo pa kay buntag ba yon, ban nagligo-ligo na. So it's Sunday morning in Talisay and we're gonna have some fish too or nilarang. Let's go. Lami kayo na isulog ba na ikuan. Lami kayo ng sabaw. Ay, ang sabaw ay. Sabaw. Anli sabaw. Ano sir? Ay, nalaisog. Ano yung gano'n? So na guys, mamahaw na may. So ano na may. Oh, napay lambay. Oh, lambay. Pila lambay ito? 50. Sa'yo mo man? Kung saan ito? Tinuwa na maya-maya sir. Maya, kani. Larang at tasik. Uy, tasik. Kalawang tasik. Oh. Kani? Tagutungan. Tungan man. Yampaw. Ubod. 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 Oh, kanina. Ubod. Oh, lami. Talong. Oh, napay talong. Oh, diba? Oh, sa'yo mo man? Alay, tabugok. Tabugok. Oh, diba? Maya-maya. Maya-maya ka. Kaya may ano eh. Usate. Kinuwa. Kinuwa. Mais mo sir, humay. Humay ni siya. Ako mais. Tagsa. Sa'yo mo lawas no? Di magkaguho no? Iko. Ikaw? Lawas. Lawat lang? Lawas lang yan. Nakaiba niya. Lawas. Ano na guys? Yeah. Kung sa giniti na isda? Tasik. Oh, tasik ko. Gaya kong tasik. Mauna na. Alright. Mamahaw na ba? Iyaw kayo mamahaw. Hindi na linguranan nito ba? Ano din ang linguranan? Dapat dagat ni. Nagkangkin na mahaw ba? Huwag ba yung city. So wala ako. Gawin ko. Tasik ako. Tagutungan. Oh. Nagkag dukos man. Sinug ba ditong nukot? Ano dito? Ulo. Ulo na lang ako. Ulo na Pila mo na ang ulo. Pila ang ulo. 150. Ah, okay. Laban. Ulo. Ulo. 180 din sir. Okay, wala na. Katawan na lang kaniya. Ano kay sahe gagmay. Eating ulo ko. Mana mong pamahamay. Nawa na niya. Mga ako namin. Ito na sa mama. Dito mong pamahamay. Uy, minulbuti lang ko pa. Oo, usaray. So bay, mamahaw na ito dris Magams bay. Mao niya itong kaon ron natay tasik na ulo, 180 ra. Natay nilarang. Natay maya-maya din na nilatan. Ay na tinula. Yan ay taong. Maningkuan. Crabs. Og nukos. So let's eat. Wow, kalamis nilarang may. Ganahan kayo silang ubay pero 180 rabay. Nagmay ka na. Tasik. 180. Barato na. Uy, bites kayo. May na kani mga tao na ganahan ulo. Ganing cheekbone niya. 180.
So di mahimo ba magkinamot eh. Diba? Kami kayong tasik ba? So man, i-check out ninyo mag-gams larangan ba? There is sa Asnar Beach, Talisay. Open from 6 AM to 1:30 PM. Yeah, Tuesdays na, ay Mondays na wala, so Tuesdays to Sundays. So, di ba?